Hi, hello mga kalusanos, mga kapalowers, mayong adlaw, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi, kanatong tanan no, kumusta? Adlaw da ay karong Bernes no, pizza 29 na sa buwan sa Mayo, tuig 2026. Shout out di ay ko no, kang Michael Sowan o kang Pansito, Pansito. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw sa mga sugilanon nga ikan sa aming drama o sa tanan nga nagsunod ang dramahan no o sa uban akong gipang-upload nga mga sugilanon. Salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-followers no. Bay no. Ang suliran day karon no, pinadaan kini sa usa ka babae nga ang sender si Rosa, punto medical kini iyang sugilanon no. Balik ninyo na sa pagpaminaw aron maato masayran kung unsay dugukan aning iyang sugilano no punto medical og sa hantumana no ang nagpadaday ng usa kini ka babae no nga si Maymay taga Tagbilaran Bohol bay no o balik ninyo sa pagpaminaw sa kini ang akong suliran og handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Rosa, 31 anyos, minyo og may anak, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong soliran aron ninyong hisabtan. Ingon ini ang mga paghita po. Ma, pila naman kakaoras diha, oy. Pahaway sad ka ha. Ganahan lang matiwas ko ni kay kuhaon no na ni ugma sa akong suki. Usamday lang gitahi ni mo ba? Mga kortina. Para man ko ni sa hotel. Mao ba? Nya, unsa man ka ni kaon na ka? Dawa pa oy. Hala ma ha. Alas 2 naman in taon sa hapon. Uy, unyo pa ka mo kaon? Wa palagi. Naunsa ka baya ma? Kaon sa kuno pa yung dangsa na. Ay, kadiyot na lang ni. Mubarog na ko ron. Hukaran na lang takadaan, oy. Aray, Rosa. Tabangin ko pe. Sakita sa kunti eh. Kadiyot lang ma. Nansa man ka? Ay, sakit kaayo kung tiil. Nasubrahan tingali ni sa sigig lingkod. Na, maon na lagi na. Grabe sa day ka makadagtahi diha kod. Unsa pagod kang orasa nagsigigling ko diha. Ay nananggod pagsigig yaw-yaw diha, God. Ang anga, badlungon man sa day ka. Palapas wakas oras sa imong kaon. Hilom na. Badung na bitaw ko mo kaon. Milagro ma. Wa ka manahi ron. Ay, unsaon, nihubag man ning akong tiil. Ladaon sa mana? Matla ko nga ano ni Oy Rosa. Ay, kadiyot, Rosa, aga kasak ko, bebe, pengon si Ar, kay mangihi ko. Asad, Maricel. Bago rin kayo nangihi, kayo sa ka. Ambot ini. Sige mo sa kog inom mong tubig, kay pirmi man kong uhawan. Rosa, dali na, aga ka na ko kay kaiyon, kay ko. Unsa ma? Naaibuwa ang imong ihi? Oo, anak. Lunganong ka na. Ay, ambot lang. Kung may baw. Kung magpa-check up ka. Ay, sus. Ayaw ra ay, check up para kanera. Huwag mo tula ang gipamati. Gawas aning akong hubag sa tiil. Sure ka ha? Basig may gitago lang ka na Ay, mo. uy, musulti ko ninyo kung naa. Nak, Rosa, happy trabang exam si mong manghod si Mika. Oh, mao ba pa? Lawa para ba ko'y sweldo pa da? Sige lang, pagitaan lang na akong paagi pa. Wa pa kay sweldo, te. Makahangyo raman sad ko. Pwede ra ako mag-promissory note. Pero malit kag exam. Sige na, ay kabala ka na, pagitaan ako ng paagi. Pasensya na kaayo na ka. Unsaon nga wa pa manggid ko kapanahig balik, God. Kay wa pa gyud ni mamaayo ang akong ubag sa tiil. Ingon pabitaw ko, magpa-check up na lang ta. Wa man gyud na hiyos-iyos maoy. Nak, ayaw lang lagi kay kas o kwarta. Ipahuway ko ran eh. Ma. Naam ko'y extra diha. Kana sa may gamita para tuition ni Mika ng imong manghud. Sure ka do? Oray, pamilya ba na nimo?
Gusa pa, kung nalakoy katabang, putabang yun ko. Kaya dako sa rabaw na tabang sa mga magpapa ni mo nato. Libre ang atong puyan din eh. Ubisa ka usa, wag yun ko nadungog nga bati gikan nila. Salamat gid kay Tung, ha? Nak, Rosa, si Mama ni mo! Ano? Oh, Nansang dekas, Mama? Nakuyapan si Mama na itong tungura, hinungdan nga naratol yun ming tanan, ug dali dayon na mo siyang ida sa ospital. Ug unya, Doon na siya CKD kun chronic kidney disease. Mo na nakaingon ko nga nung nihupag ang iyang tiil. unsadok? Maricel, nga nang makamusulti na mo, ani? Tungod kay dili ko gusto nga mabalaka mo. Naguna-una manggod ko nga ang kwarta nga igasto para check up. Ibayad na lang sa tuition ni Mika. Pero mas importante man ko ang imong panglawas, ma. Hilom na mo, eh. Ang importante nga ni Anata, ug nahibaw na ta sa matuod nga kahimtang ni Mama. Magpaabot na lang ta sa dugang advice sa doktor. Kinahalan siyang mag-dialysis, pero doon na pa ko'y laing isulti. Unsa ba na, Dok? Posible nga kinahanglan siya og kidney donor sa umaabot. Ako, Dok. Pwede ba ko? Dili ko masugot. Ma, Ayaw na. Ayaw ha. Ayaw biya yun. Dili ko masugot. mo na problema na mo karon ni Mama. Kay posible ko no nga magkinahanglan si Mama og kidney donor sa umaabot. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Unsa may hinungdan ining chronic kidney disease? Kaliwat ba ni? O tungod ni sa lifestyle? Napa ba ni kaayuhan? Ikaduhang pangutana. Matod sa doktor, nga posible nga magkinahanglan si Mama og kidney donor sa umaabot. Posible ba nga may kausaban pa? Nga dili ra siya magkinahanglan? Kung kinahanglan man gyud simba ko, pwede ba nga ako mismo nga iyang anak ang mahimong donor? Unsa may kinahanglan nako aron mamahimo kong qualified donor? Ikatulong pangutana, unsa man nga mga tests ang kinahanglan sa akong mama? Maubasab ni ang hinungdan nga magsige siya og ihi-ihi ato? Kung wa pa makuyapi nga akong mama, wasab na mo siya mada sa doktor. Dili gyud dayon mi mahibaw nga naaday siya anang sakita. Unsa kay posibleng mahitabo kung mas dugay pa namong nahibaw-an? Posible ba na delikado ang kahimtang ni Mama? Ikaupat o katapusang pangutana, kung kaliwat man ning chronic kidney disease, posible ba nga mapasa ni namo nga iyang mga anak? Unsa may angayan namong buhaton ug bantayan? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong soliran, Rosa. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug-related yung mga problema. Kaya usama ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Kasi klaseng pamahagis, magpadala sa mga sulat-suliran di ka na mo. Pwede ka padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page o dre sa mga buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga asa man niya mangita. Sometimes we are tested not to show our weakness but to discover our strength. Ang mga tao yun nga, mang-asar yun nimo. So remember na when you are tested, testingan imong pasensya, ang imong pagkatao, kung sa kang klase, o kuan ba ka, may pagka-violente ba ka. So dili is because nga kuan nga ma-discover ang imong mga weaknesses, ang imong mga depekto. Kundi sometimes this can reveal your strength, no? Unsa ka katatag. Silence kuno is louder than shouting. Do not make major decision in your life when you are angry, when you are extremely happy, or when you are very sad. Kay devastating ang mahitabo. Paghuwat lang sa kuno mo decision ka o if you are in your normal mood. Alright? So, ang ato magtatampo ka ng adlaw si Rosa, 31 years old, Minyo, may usa ka anak, taga Cebu City. Musta naman dahil si Mino Gabisay diya sa Bunbun, ha? Mga Pilo family diya sa Guba, Cebu City, no? Gilbert, ug si Maria
sa De La Serna, sa Talisay. Mga Emphasis family diya sa Dumdum, Dawis, no? Mga taga saan ni sila? Taga Kuan, Mountain Barangay sa Talisay, sa Maghaway, sa Tapol, sa Aklupan, sa Lubas 1 ug 2, Manipis, Campus City. Mga Luwanya family, si Peter Ifer ug si Samuel, Toto Dikit, Mia Duty, Jerome Argoncillo ug si Orlan Kilyubi. Mga Sunok, taga Sunok, Nilia Mendoza Bunsukan, Ampalayuhan family, si Lino, si Tess ug si Sitch Mark. Of course, nung Bert Abela ug si Brad Rene Abela, musta nga Ordanisa family diya sa Sibunga. Pirming salamat kay sa mga butong ninyo, Roel ug si Monique. Gatong nga kaubanan diya sa National Bureau of Investigation Region 7 atong Regional Director Jose Eni Monsanto. Musta sir? RD Regional Director ni siya. Si Wilmer Gamutan ug si Dave Istorco. Mga taga Lopez, Cebu City, si Crispin or si Crispa Libud-Libud. Henry Ortiga, si Lourdes o si Momoy, ako na nanggingan. Okay? So going back to our sender, si Rusa. Punto medical ang problema ni Rusa. Unang pangutana, matod sa doktor, unsa may hinungdan aning chronic kidney disease? Kaliwat ba ni o tungod ni sa akong lifestyle? So daghang kay hinungdan ng pinunta kidney problem. Posible ni siyang kulang ka og calcium, makakos inunta coffee, kusog kayo, nya imong blood pressure, makakos ni siya og kidney stone, no? Kung kulang ka ani mga inunta citrus food, vitamin D nga mga kuan, mga source sa kuan kung sa makina pa fuel. So hinungdan ani is daghan, no? Infection, kidney formation, kanang urinary tract infection, too much uric acid, too much sweets, mga artificial fruit drinks di na siya maayo. Unsa may mga simptoma, mas maayo siguro og mga isgutas mga simptoma nga naa na kay kidney problem, like stone formation, decrease ang imong energy level, ang imong mga muscles mag-cramp, imong mata murag magluwa-luwa, mangubag, imong mga mga tiil kamot mansuwalen, manghubag, ang imong ihi murag kanang kuan laig baho, kanang murag nay fruity ba, murag nay kanang prutas, juice nga kuan nya. In the worst scenario na kay dark brown urine, imong panit dry nya katol, lisod ka ginawa, di ka katog. Tumo ni mga hinungdan nganong naa may mga kidney problem. So more on diet and physical activities, no? Sunod nga pangutana, matod sa doktor nga posible nga magkinahanglan si mama og kidney donor or sa umaabot. Posible ba nga may kausaban pa nga dili ra siya magkinahanglan? Kung kinahanglan gyud simbako, pwede ba akong mismo nga anak ang mahimong donor? Unsa may kinahanglan nako aron mamahimo kung qualified donor? Mausa na sa mong trabaho sa una, di ba ko si Vicente Soto, ako may chairman sa ethics committee sa mga mo donate og kidney, no? Daghan kay kog experience ani. Pero member of the family kay ikuan pa na og compatible ba ang recipient ug ang donor. So tumo na nga mas maayo og member of the family. Kung pananglitan moabot ang panahon nga magkinahanglan ni mama nimo og kidney transplant, usa ka sa ginakonsideran nga donor. But of course, after proper laboratory workup, i-cross match kung compatible ba. Dili by tissue rejection. Patinaot ko nga dili moabot dihang puntuha, ang uban magpa-dialysis, no? Akong balikon sa makausapa, kining dialysis dili ni siya tambal, temporaryo na siyang alibyo sa or rather inunta himuon nga ang imong dugo instead nga moadto sa imong kidney kay di na mahimo ang imong kidney, dipituso na, iagi og machine, dialysis machine nga i-purify, i-filter ang sabay mga toxic nga mga impurities niya nga dili mahilo ang imong lawas. But after 2 to 3 days, kaon naman punta na po ilaing mga dili kinahanglan sa atong lawas nga i-filter na sad mo balik na pud ang pasyente ngadto sa dialysis machine. So dili na siya tambal kun dili temporary alibyo lang nga dili ka mahilo sa mga toxic substances sa dugo nga dili ma-filter sa kidney kay dipituso na. Sunod nga pangutana, unsa man mga test ang kinahanglanon sa akong mama? Mao ba sad ang hinungdan nga negative siya og ihi magsige siya rather og ihi? Yes. Kung wala pa nakuyapan ng akong mama og wala namo siya madala sa ospital, dili gyud mi may baw nga naa na di siya
kay aning sakita. Unsa kay posible may tabo kung mas dugay pa namong may bawaan. Posible ba nga madelikado ang kahimtang ni mama? Yes, this is a serious problem. So ako nagginingon, kining kidney, o man mo filter sa atong dugo, pero ang usa ka tawo, bisag usa ra ka buok kidney, makalive siya normal life. Of course, you have to limit his activities. No? So, ang kung naamang gani kidney stone formation, the surgery is kinahanglan, dialysis is pagahimoon, onya nephrologist sa kanipro ang doktor nga mo handle ani, mo ni sila mga eksperto aning mga problema ingon ani. Kung mag-take lang yung kag tubig nga mga 2 to 3 liters per day, onya mo take kag mga analgesic nga para mukuan sa sakit, this could be a plus factor nga dili mo lala, dili mo grabe ang imong kahimtang, no? So, maayo gani kadali ra na diskubre ang sitwasyon sa imong mama nga basin pagmata, pag medical intervention dili na surgical, no? Kung kaliwat man ning chronic kidney disease, posible ba nga mapasa ni namo? Yes, posible. Unsa may angayan namong bantayan ani? Inyong diet, ha? Inyong diet. Tingala, you have to take plenty of water. Nga ang caffeine is not good. Ang good nga mga pagkaon nga kinahanglan nga makaon ka banana, garlic, avocado, citrus, oranges, kani mga isda, mga dairy products, nya magpainit ka na sunlight, na vitamin D na siya source, no? Nya kinahanglan nga na kay regular check-up, ha? Routine urinalysis can help diagnose some kidney problem. Nya kung bakulag na ay stone formation, na naman tay mga pamaagi ron nga dili na lang mo undergo og open surgery, no? Naman tay mga laser, mga mga anak karon. Regular laboratory workup, it runs in the family, yes, but dili gid siya pareha kataas ang iyang hirido familial posibilidad sa mga heart problem. Okay, so now takasabot ka sa akong speaker nimo Rosa dinhi sa Cebu City, ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Daghang kayong salamat sa Pumulubaser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide at Takaraman. Daghang salamat o maayong Handumanan sa kaap. Maayong alam kaniyong tanan nga mga suking ti paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni nga akong kaagi. Ako si Maymay. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. To know I hurt you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mungkin ay usa ka babae nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang atong matatampo, nagdas sa nga niya, Maymay. Babe, overtime ko ron. Ayaw na lang ko kuha din sa trabahoan. Sure ka? Kasi maglisod kagsakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Okay, kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner, ha? Yes, babe. Anira ko sa office mo kaon. Mangita ako kasabay na ko. Okay, babe. Amping. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka na ko, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag-dinner. Oh, Red? Ganina na ka di, ha? Medyo. Kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Sabay na lang kumukaon. Naglikay ba ka na ko, Maymay? Ha? Pila na nagkakahigayon nga mga agda ko nimo, pero sige na ka balibad. Malain na ko nimo kung mabalibad ba ka na ko ron. Sige na, doon nga tagaon. Libre na ko. Peace. Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Ano nitutok mo ka na ko? Walang. Nitutok lang ko sa babae nga akong gusto. Naanasag ka, ana. Red, kaslunon ako. Kaslunon pa lang.
So meaning, di ba mo minyo? Meaning, pwede pa mailog. Red, May, naibahagi ka na dakoy ko gusto nimo sa una pa. Pero wagid ko ni matagi chance. Red. Oyab na mi si John sa dihan nagparamdam ka na ko. So, sa ato ba, kung di mo uyab ni Jan atong time, ha? May chance di ko nimo. Ambot, siguro, o ako may baw. Sa'yo matubag. Murag, doon lang sa gigi kay na-feel ako. Di na kakasulti kay mado ka makasa. Red. At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town, day ha. Miniuno na ka. Ano ni-entertain pa man itong kang Red? Uy! Para ka turag gani. Di-entertain na day-dayo na. Siyempre, bukal ko sa mga relasyon ni John, no? Kapila na ako gibalik-balik niya, nga miniunon na ko. Pero gahay ang ganag-o si Red, good. Kaila dyan kay ko anak niya. Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gyud gihapon na siyang paagi aron matagad ni mo siya. Day. Ato na ko, babe. Sure ka mo uligid ka? Ani na lang kakatuog din sa akong apartment. Ayaw na. Tingalhin niya, di ko magkapugong sa kong kaugalingon ug doon ay mitabo na to. Gusto ko nga inikasal na to, babe. Ikaw, good. Sige, babe. Amping ka, ha? Oh, ikaw po da, ambing na ni. Ikaw rabi ang usa din sa imong apartment. Ayaw ka bala ka. Safer ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay, salamat. Day off gitaw na ako, ugma. Bye! Oh, Red? Ikaw? Nagunsa ka din eh. Ibisita na mo. Red. Ganina rabit ko din sa gawas. Nagpaabot lang ko nga malakaw na si Jan. Di labo ko nimo pasudlon. Uhaw kay ko na. Humana kang inom og tubig. Pwede na ka mo pauli. Laya po. Pag-ubagan ni pag-abot na ko, papaulio na madayin ko nimo. Red, sayop ni. Kapila na ba di ka sulti? Hingamin yung unon na ko. Sayo po. Kung sa may sayo pa ni, May. Ngawa man tagibuhat. Gusto rin kong mag-istorya ni mo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na to kay kitarang duwa din niron. Nga nagkipaduli mo imong naong din ako. Itukmat ko. Red. Red. Pauli na. Pati. Red, nakasahan ako ni John. Dilito mo nga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kaya kung pa, di ko nimo pasag na may tabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natinta ka tungkol kay gusto sa kunin mo. Mahal ako si John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede pa ni mong usbo ng imong nauna. Red, please, pauli na. Okay. Okay. Sige. Di ko gusto mo sakupin ako. Pero, May, sabang ma-feel ako nga ganahan sa kanako. Dili ko muundang hangtod. Dili ako'y imong pilayon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problema nga imong gisugyan, day? Uy, naunsa man ka! Dahil nadalang ko. Tugaan ko sinuot, Pi. Nakagusto kang Red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, kaya na mahal ni mo siya. Ampot. Oo, ako mahibaw. Sana mali, uy. Day, tambag inamig ganing ako, ha? Timbang ako no pag-ayo, kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para ni mo, mintas wa pa ka makasal. Day. Babe, pasensya na ha. Kung mapos mo ng date sa pagkasal. Saan nga niyam gusto papa sa ospital? Okay na, babe. Nakasabot ko. Luuyan ni Tito, eh. Maulagay.
kuwan na babe nga mawa siya. Gusto ko nga nasa ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka pala ka. Mag-ampol lang nga ma-okay ra si Tito. O ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa ni mo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dali mo sa mga imong una. Mahal kay ka. Kung isaan ako, kung maminyo unta, ikaw niya ang pinakalabing malipayon nga asawa. Kay maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life na deserve nimo. Babe. Hi, love. Coffee, oh. Love? Oh. Cute man, di ba? Red, sa gawas na magstorya. Kitingalig baka dungugon niyang uban din eh. Love. Nga nang miya mo kita din is gawas ng istorya. Red, kunungo na tani. May. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Nga nung di naman lang ako ang imong pilion. Ipaw kong balsa ko nimo. Red, please. Kausar to mahitabo. O bisip ka sa dili na tumausban pa. Maong please, kung mahal kit ko nimo, respeto ang akong desisyon. May. Dakong sa kaayo nga doon hinahitabo na mo ni Red, samtang kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magod ko unsa ko kalab ni John. Plano kong mutog aniya sa tinuod pero nangita pa lang kong timing. O giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit, dili madayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Dinhin na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mau ka mga higalan kaagi ni Maymay nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit nga gipangayo. Awit nga naguluhan, to know I hurt you. Ang maong kaagi, gibalta no doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papana sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.